anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang mga anak. So giklaro diha nga ang pagdawat nimo ni Kristo nga imong manluluwas maoy paagi nga mahilangit ka. Dayon karon sa dihang naluwas ka, ikini pagsimba di man ni makaluwas. Pero ang mga linuwas magsimba sa manluluwas. Amen. Kako ninyo? Kisa may magsimba sa manluluwas kato mga linuwas. Ako kay linuwas man ko, magsimba ko sa manluluwas. Dili kay magsimba ko para ko maluwas. Kato pag nagaluwas na pastor, di na nakasala. Ang kanang naluwas, mga tao na nga pinasaylo ang ilang mga sala. Pinasaylo ba? Tanang mga tao nakasala pero dili tanan napasaylo. Ang katulamang nadawat ni Kristo ngayang manluluwas, ang ilang mga sala na unsa gani na pasaylo. O, kini mga nangaluwas, Di makasala. di na ni makasala ni siya pero pinasaylo na. Pinasaylo na tanawa gani. Juan 1:9.